pakay naabtan. Ngano nga pilingon ka man, tanan imurang kaminusan, bisan wa kagihilaptan. Imo rabang siging initan, tanan nimo nga silingan. Wa gyud intaw ilamig managhan, ang ingon anang batasan. Ang imong silingan tanan naglagot na, pagbantay yun nila pasintig bason ka karon huna makaamong pa ka. Kung mapriso sila luoy ang pamilya, maong ayaw silang papunta, may pagbinuutan na. Imong kanunay nga istorya, tanan insultos ilaha, piling nimo taas kanila, bisan walay ikabuga. Ang piling sad nimo gwapa ka kaayo, pero ang tinuod lubot naong nimo ayaw upang hilabot. Aron walay gubot, buwa lang ng baba, bahok rabag